Yes, Nay. Ay, dali na, sige, hilak. Ay, ubusyon na siya, daddy. Oh, sige na, di na mahilak na. Sige na. Grabe, mamula di ay. Hilig ka rin sa sigpakarga. So, sa din na, gusto ka mo didi o malibang o gusto lang ka magpakarga. Tulog na po siya. Ganahan na kayo sa sig karga-kargahon. Bawal mo kiss, simot-simot lang. Hindi usaw, manito ka. Nalibang ka? Sige. Tanong na kung nalibang ba siya. Oh, lagi. Tanaw na to. Murag mahadlok pa kung magunit ano niya. Maglisod ko hubo sa iya. Ang short. So, muna trabaho na to. Lagi! Hindi tanaw na ko. Nalibang ba? Wala mo ka nalibang. Saan man niya? Basig ka ihion. O sige na, ihit ta. Katawa. Di binuangan mo ka niyo eh. Ihit na. Andam na to na kay basig mo sirit ang ihi. May gustong naw. Na wala man. Sige, butang wala na siya tai guys, pero kung na siya lukuton. Diba sige igang. Pero sa sige. Kugos na ta. Kugos na. Kugos na mi. Ano man jud na oy. Gutom ka? Uy, gigutom. Bukawan to yung mami. Gutom na. Bugnaw kayo. Bukawan na to. Si mami ni mo halat. Tutoy daw siya. Oh, sige na, madidi na. Sige na, madidi na. Madidi na siya. Sige, magsupsup. Iyan kung mamay mo bantay sa iya ha. Kita, matulog na pod.